For today's video, mamaripar mo niya agad. Gali ah. Ano gusto mong shoot ako mamariparo? Pinaksyo. Nga galunggong, ino ni Mamalin yun. Paksyo ya. Ag may kwa mo nga sayan. So, manggang mamariparo. Yung ano kung yung kamatisan mamaripar. Antes magkaon, mangur sa mamaripar. Kaya ano pong lata? Kauna na. Ay po, tawag doon, mga dawat, may mga lukon, sayan, kumong, salakot na. Sinabawan na matisan. What? Lukon. Kaon ta. Aring kaon taw. Biskwit. Oh. Lukot na no. Nagdulong ko si John. Tema maripar. Ganda ka, pangina naman ko ah. Kau? Ako mo kamarin. Ano? Ako mo kamarin sa pao. Sabi ko, hindi ka na magyaho. Ano kamay lang? Ano kamay? Ano kamay? Ang na. Gupat sa bablo. Tapos ang mga... Nakarak. Nakaboy. Nata. Okay. Guys, ayos ba? Alin? Ben kuat mo yun.
Kanon Lin, kulang. Rice. Right. Rice. Right. Nagata. Anli kanon. Ariyo, rice. Rice. Bagong tigang mo? Mag-umpig ang na. Pala. Sabi na, ipadugang ba? Dahil daw gaji, tao subong na po. Kaldo ka, mapulaw ko naman karon. Ji, tao subong mama repar. Ano po? Ariyo? Si sawa mama repar, ji, tao subong ka daw, ubol mo. Aso-aso pang ang ba? Bago tiga ba mama repar. Lain tinit ba, mama reparo? Kuha sa dami no? No, bos na rom. Parang kayo? Ano? Yung? Palin. Mukbang na ni. Lokon. Gusto ko lokon. Oh, ako. Takpan na sa mga doon na. Ano eh, dapat tayo no? Yangid. Biniyod tayo ng dawat, biniyod lang no? Buson daw. Langit. Kanas pa po. Dawat ko ano? Dawat to. Dawa? Ha? Ha? Mo ko no? Umong pagid. Mm. Hala. Sarap sabaw yan oh. Mm. Sakala ko ano? Ay, isa ka kalaha pagid. Makso.
Mabay. Mabay. Kita aja kita. Mau bos ang sa kaliro. Pa. Masuk sa pungko. Grabe sikag. Ubos na? Mm. Grabe. Papulaw ko. Duwi ka ako, mapulaw ka naman karandaan. Nanglan, magpulaw, busog pirmi. Datang ka dyan sa 200 na lang to. 200 na lang. Lakon. Na? 200 na. 200. Ha? Ay.
Grabe mo kung damo. Okay, thank you for watching. Sana ma-share itong video to. Malike man lang. Ako nga bulig sa mga manipar. Mag-shoutout na sa mga followers ko. Shoutout na kay DBS Pasko vlog. Shoutout na kay Maribek Tigbaw. Napalo naman ang page nila. Papalo si Margie Tigbaw. Ang DBS Pasko. Mana siya kag si Davis Pastigal. Okay, thank you for watching.